panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo gilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilagan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Diri si Randy Tayed. Kung ako ang pasultihon, asap gud mo ha. Always say a prayer. Unahon gina to ang pag-ampo mo na importante alang ka na to. Kung magpasalamat kitag dako sa atong labang magagahom sa mga pag-ampo nga atong gihalad diha kaniya. Salamat kay Lord sa mong gihatag kanamong grasya o kanimong mahal nga birhen. Og ako sa ding ipangumusta sa makadiyot no ang akong amigo diha sa CDO nga kanunay kanimo gamit sa mga herbal dinipita produkto sa SED Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang kaya kang ipaglaban. Kining tanan may gala binuhat kini og ginama sa SED Marketing Incorporated. Salamat kayo sa update ni Yulo Tuy diha sa CDO Cagayan de Oro City. Salamat kayo sa imong pagtabang sa kanamo og sa imong gamit ining mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Thank you kayo Yulo Tuy diha sa CDO. Thank you kayo. Okay, og sa imong mga sakop diri sa Medellin. Salamat sa kayo. Magkita na tapon sa Holy Week, no? Okay, magkita tapon diri sa Cebu. Thank you. Bueno, ang suwat po karon natong hatagan og pagtagad, no. Pinada kini sa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Gislyn, ha? Nindot nga no? Gislyn. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender usa ka babae si Gislyn. Kini kagahi sa usa tawo mo resulta gyud usahay sa dili maayo ug mo ani naka problema nako ron kay kini akong bana mura man nig champion sa pinakagahig uoy pero ara niyo gyud masabtan na akong sugilano no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Remember when we hailed it on the rain, the night we almost lost it. Once again, we can take the night into tomorrow, living on feelings. Touching you, I feel it all again. Didn't we almost have it all? When the love was all worth giving. So dayon taon oy, the ride with you was worth the fall, my friend. Loving you makes worth living. Dali, oy. Ay, kinabuhi. Ala, no? Ay, unsa naman. Wala, kabaho aron. Nangangtod, hinampak. Sito! Ang linong-ang! Ay, kinabuhi. Sa manon murag. Taan palagi ko ang kanon. Kipasagdan na sanggaw karon lagi kang sintuha ka. Sinto, huy kanahan. Mata sa sinto. Day, smoke ka ba? Smoke ka mo. Smoke? Saan ka diya, oy? Maunsa karon diaron. Di ba ginanta ka nga bantayin linong ag? Ha? Ha? Ha karon na. Bangon ko na diha. Why, man? Ang linong ag na dukot na. Okay kayo. Kasi okay kayo. Di ba? Mao man yung paborito. Kanang dukot. Unsa? Kabagor ka ng mga ondang karinderya, di ba? Mingo, di ka tindira. Day, pagkapinig dukot, day. Oh, karon. Ay, noon nga, dukot na puro. Suko ka rin. Hilom-hilom ya ha. May man to kay pakapin raman to. Animal ka ha. Hutna ginagkaon ang dukot ha. Hutna ginagsintuha ka ha. Hoy, Gislyn. Unsa nang bana nimo? Tapulan kayo na? Sobra pas tapulan nay. Nagmahay kiko na tawhana uy. O, abi ko bag ako rin nagmahayas sa diay ka? Nagmahay sa day ka nay? Oo, sobra. Karon pa ko nagtawhana. May lanas uyab pa mo.
Mamisita din grabe kay kabuutan. Hapit na lang siya ang manglimpyo din isbay. Pero karon nga naminyo na mo pastilan. Ang simudan ang ganahan, murag tambutso sa motor nga murag pirming kapalyaron. Unsay murag andar sa motor nga palyaron nay? Paminawara ko ng banan ni Mugmatog. Ang hagok murag andar sa motor nga kapalyaron. Kabungot bes ito ini mo nay. Nga unsaon ko man na palayason ko na nay. O mahimo nga nung dili. Ako pa na dugay ko na nang gipalayas. Nay, una, nganong dili ko na palayason no. Tungod kay mabdus na ko, muupat na ni kabuan. Unya, kung ako nang palayason, di ka maluis imong apo nga mataw nga way amahan. Mabdus day ka na. Oo, taon nay, unsaon nga, gidali-dali mo kong ugbok mohon. Pastilan. Nga nung nagpaubok mo sa taon ka, oy. Ong nay, ingon man siya nga basta mo ang kun-kuno kag yuta, kinahanglan ugbukan daan ug muhon aron way laing makailog. Ay pagkakidol. Gano ka man, sister? Murag problemado makaayo kag naong, Father, May nakahasol ba sa imong hinauna inungdan nga murag masulubon kaayo ka ng imong naong? problema lagi kay ko sa kong bana, Father. Uy, ambot kun unsaon ko na. Ngano man? May laing binuhat nga nakigsaw sa inyong relasyon? Uwa man hinoon, Father. Maubahan yaon sa man imong nagulaan. Naguol ko na akong bana, Father, kay labihang tapulana. Unyag suguon ni mo, grabe kagahig-o. Kung doon na pa'y contest sa pinagahiay go, no? Wa na. Claim mo na, champion akong bana, ana, Father. Uy, kangil-ngikod. Kung mao, pag-research. Research? Saan sa man akong i-research, Father? Pag-research ko na abay nagpa-contest o paggahiay sa oo para mapusla na nimong imong bana. Ay, ambot lang, Father, uy. Ang ako dyan gikagulan og maayo, Father, no? Karon nga, mabdos na gid ko. Nya, mga anak ko ba? Mubantay baka ning akong bana, Father? Unya og mubantay man gani, makasalig ka ako. Nga, panagay pabantayon ako sa linungag, malimtan man gani. Sige lang gitaon, og kapaig ang bugas. Samot na kung bata mo akong ibili niya. Basig maparihas sa bugas, Father. Madukot pod. Sister, bisag ingon ni Ana imong bana, angay ka magpasalamat. Ha? Magpasalamat pa ko, Father? Kung dili pa ingon ni Ana imong bana, namabay ba siya? Nangilad ba siya? Wa, dili ba? Mao nga angay ka magpasalamat. Nabisag ingon ni Ana siya, at least, wa siya magpakasa sa inyong kaminyoon. Kay og dili pa na tapulan, wa siguro magsige naglakaw. Pasangil nga may trabaho. Unya di ay, lain ang gitrabaho. Dre, unya, Dre, unsa may buhaton ako anak niya, Dre? Kung gusto ka, buhata ang giingon sa Ginoo. Nga kung pangayuon niya ang imong sinina, ihatag. Iapil ang imong karsones. Sa? Matud pa kung sagpaon ka, ipasagpausab ang pikas nimong abing. Kung mga yuugpan, pakapinig talaman. Buhata sa gusto niya. Ug kung mahimo, pasubrahe. Aron sa ingon, makita niya ang imong pagpangka kaniya. Ug makonsensya siya sa iya mga daot ng buhat nga na kanimo. Kay makaingon man gyud siya nga, uy, kaluoy kay isa kong asawa, iyang gibuhat ang tanan nga makalipay kanako. Pero ang akong gibalos niya, pulos man pagpasakit. Hangtod nga makakita siya kung unsa siya kadautan ug mag-usab na. Mao ba, Father? Recorded by X Thunder Gaming. Akong gituman ang gisulti ni Father Ricky nga ihatag nako ang gusto sa kong bana, doble pa, mga pag-abot ako sa bay. Dong, nakalungag na ka? Lagi day, sakit kaya akong ulo gani ha. Diyan sakit ni mo? Ulo, labad kaayo. Mau ba ato nang hiluton, bi? Ay, ayaw na lang day. Uy, ako na lang ning ikato. Ay, dili dong. Maunay nakalabad si imong o, kanang gasigi ni mong higda diha. Bangon sad, uy. Pero, unya na lang kay, ato sa nang hiluton imong o, aron mawa ng labad sa imong o. Akuan ka nang ayaw na lang day. Mawala ra lagi ni.
Maglungag sa ako. Ayaw na, ako ra maglungag. Hiluton sa taka, unya ni kahuman mo pahuway ka. Dayon maglungag ko aron igo sad nga makapahuway na ka, maluto na pud nako ang sudan. Ini kahuman mangaon na ta, okay? Hiloton ko nimo. Hiluton gani. Inigilot nimo kanta o kada uli hilot ha. Nayabag na. Sige, relax sa diha, okay? Ay, naunsagod ka, kuan, ay, sis Len. Ngano ikaw naman gud ang minihok sa mga buluhatong dilisbay. Unya imong bana sige lang nagpadako sa itlog. Nay. Alihu ka na, oy! Patrabaho ah! Imo naman lang hinuong kuan, oy, gisumyok ka ng trabaho o dilisbay. Ikaw pa'y nangitag kwarta, unya ikaw pa'y gawin mo atiban sa imong bana. Nung sapaya ka, oy. Nay, ako ni gituyo, nay, para mahigmatang akong bana sa iyang pagkahinanok. Nabuang na. Nay, wa ka kasabot. Mo na isulti ni Father Ricky. Si Bangis. Dili, uy. Si Ricky bangis gari man ang imong ipasabot. Si Father Ricky ba? Ang kuraparuko tini sa ato. Nagistoryahan na yung manggod mi. Unya ako siyang gisultian sa akong problema bahin kang sidto. Ug mo to'y ingon niya. Ang buhaton lagi kuno sa tao nga ingon ana, imo pa konsensyahon. Sa iya kunong kabadlongon, ipakita hinuon akong maayo akong pagmahal niya. Mao nga kunong kung mangay kuno siya sinina, apilan kunong karsonis. O kung mangayo siya pan, pakapinan o palaman. Sa? Kay, unsa kuno iyang gusto o pangayoon, ihatag yun kuno, iduble pag yun. Kung mauna kaya, gusto pa no ha? Basta na mo angin akong buhaton. Kay, dili basla ni mo o dili maayo kanang mura kag manimaus ba kay dili ba yan ang atong katungod ang pagpanimaus ang ginuora ang angay mo silot sa mga tao nga wa magsunod sa iyahang kabubuton. Na, mabita na ako gibuhat sa imong amahan. Namatay ninuog sa'yo. Nay. Ako nang gibuhat sa imong amahan taon, day. Wa ko gyud na patrabaho sa mga bulaton dinisbay. Unya nganong namatay man si tatay, nay? Ay namatay kay giatakes kasing-kasing. Unya high blood pa gyud. Kay wa may pasingot, magsige naman naghigda. Sige katok, mubangulag mo kaon. Mao nga, hay di sa na maayo Gadili na lang nimo paliho ko ng bana mo. Paliho ka pod na aron di na matutyo og dali. Nay. Di ni mahimo. Huwag mo uning kalakiha nga dili na lang mutapang sa mga trabaho uning tawhana din isbay. May pagbubiya na lang ko ngani. Pero dili, pugson ko gining tawhana. Narasupang kanahan ay, kahigda-higda pa. Bagagnaong ang iyong asawa ng laba. Unya siya nagigihida lang ni supa. Sige, duwa sa sudo ko. Di ni mahimo. Duulon ko gani, be. Hoy! Sinto! Nay, mga ona. Ngaon sa imong mata. Bangon, oy! Kaon sa mata ni mo. Maong pagkaon na to, wa naman gani ka na makalungag. Sa pagkaon na to? Si Jeslen Ray maglungag nay kay nagtan-aw ko aning komedya sa Dos Pakatok si Pindot Junior. Mao ba? Oo. Si Sislin lang. Jeslen Unyawa lang. pa mo sa tay sudan. Wa ka magluto. Si Jeslen Ray magluto og sudan ay. Si Sislin. Oh, magpalit na lang ka taglutong daan sidto. Si Jeslen Ray nagpalit nay. Si Sislin. Oo. Maura man na siya tigpalit nay, maitig luto. Mayo! Oy. Mayo! Ay, Nasi noy sinto! sabro. Noy sinto! Kolektor ko, Mayo! Nay, ngita ni mo ay. Sa ka kolektor. Noy sinto! Ningil tingali na nimo. Noy sinto! Mayo! Mayo! Nanangita ni mo. Sa ka kolektor mo rag naningil tingali na nimo. Sinto, Noy! Noy sinto! Si Jeslen Ray bahala na nay. Ay, animal ba ya? Pulos na lang yun. Jeslen ang babalik animal. Mayo! Pagbuhat! Ay. Kamitago pang imong gipangita. Sige, sure na. Tago ko. Patubanga to. Patubanga. Pulos na lang Jeslen. My God, mo sus, bayan mo eh. Padungga ko rin sa asin to, ang sangan sa kong anak, di ba? Padungga dyan kong sam. Bayad itong naningal, di ba? Magkuha ko kwarta day.
Asa man ka magkuha kwarta? Adtong Gislen. Ang takin nakikugyo ko na eh. Panggaw ka. Pangitag imong kwarta. Pulos ka lang, Gislen, buanga ka. Naon sa mundo si Sidto? Da, lagot ko. Nga naman. Ang baba na ng animal, pulos na lang, Gislen. Tanang trabaho, Gislen. Unya na naningal niya ang kolektor. Siya gipangita. Ikaw lang gihapon. Hoy, palayasan ang bana ni mo, Gislen. Oy, palayasan na. Nay. Recorded by X Thunder Gaming. Nakita na ko nga misamot man hinon katapulan akong bana, di lang gani mamina og unsa isugo. Unya to? Dong. Nakatuog na ron si Nanay Pikas kwarto. Onden. Hala no. Wa gyud ka? Nalimot lang kasi mong obligasyon ako. Mas may pang-kolektor nimo, pero minimong madatahan. Ako, wa na ko nimo kadatahi. Taon kaya retire na taan na de. Huy, Nabaw siyang kapoy kita. kapoy. Gikapoy pa ka no? Ikaw nga nagsigilag higda, sigilag katog, gikapoy pa ka ng trabaho ah. Ikaw kuno sige higda be nya sige kato lalim pa na. Nya. Unsa ka man ni ron? Magdan-away ra ta. Aw papaway yung lang sa kunin mo. Unsaon man pagpahuway nimo nga mao man na imong giraklamuhan nga kapoy. Kana magsige ka katog. Kabali be nimo eh. Ikaw hinoy nagsigilag higda da sig katog, gikapoy na hinuon ka. Unsa man? Unsa man uy? Wa kay pahuway sa inyo? Kapoy sa inyo. Ga mao gani nga kapoy sa din mo sige higda nya sige kato kapoy sad. Aw kun maun na balihan na imong setup. Ha? Magsige naman hinong kagkatog. Ingon man ka masig kagkatog kapoy aw aron makapahuway ka lakaw. Trabaho dito, ikay panglaba, panglimpyo sa bay. Tandang bulaton din sa bay, buhata aron makapahuway na ka. Unsa? Father, murag nabali man ang sitwasyon, father. Oh, kaya nga naman. Kapuyo naman hinuon siya nga magsigilag katog, kana sige siya kikta ba? Mao ba na unya? Ako siya gipatrabaho og maayo sa bay aron mawa yang kakapoy. Mao kini nga kung gingon kanimo. Kung imo siyang pasubrahan sa iyang gusto, makarealize na siya nga dili di ay eksakto. So karon, nakarealize na siya nga kapoy di ay ang magsige laghigda, sige katog. So dili na nimo siya mistil pang suguon nga mulihok. Kusa na siya mulihok og iyahara. Mao ba, father? Tanawa. Basta imo lagi siyang tumanan siyang gusto, magka-realize na siya nga mao ka na, mao ka to. Mao ba, father, no? Oh, suma. Kung siya kung gisulti nimo, kung mangayog sinina, tagai, apili o karsonis. O mangayog pan, tagai. Pagkapinig palaman. Sakto, giga, father. Nay! Nay, unsa man na imong gigunitan? Da, unsa pa, sundang. Ano ba nagdamag ka anak, nay? Mamugha ka kahoy? Eh, di kahoy akong bugaon, oy, tao. Taktaw? Oh, imong bana mo akong gitaganaan. Babalik pa ganito, na, bugaon ko gito. Ano, nay? Asa na isisid to? Do akong gipalayas. Ha? Kaya di na akong palayason, lahadlo ko nga basig ikaw ang madiskuhido. Tungod sa kadaghan ni mong trabaho. Unya siya sige lagigda, sige katok, papulang dako, gahig o. Munang akong gipalayas. Babalik pa ganito sa bughaon ko man gito. Nay! Mao na akong problema kay imbis hapit na unta mawa ang katapulan sa kumbana pero unsaon gipalayas man hinuon sa akong inahan? Unsaon ko man apaso na ko sidto? Unsa man og kamo ang pasultihon, Gisline? Tumag sa iyo kaigsunan nga Sendo na ito karang adlaw, galyat. atong sinter ati pare si Si- Inday Jesslyn. Jesslyn. Kanis Jesslyn problema niya ati pare kay kuan lagi ka ng yambana tapulan kay ati pare. Ang sa ding Excuse me. gipanad, oy. Tapulan kayo, grabe. Gipanad mo pa diyan. Grabe kayo ati pare. Uy, hindi mo lihok dili na makuan. Grabe kayo. Maayo bagod ni. Di mo rin para nako, di na maayo len, ambot lang. Para nako tapulan nga bana mao nang gipalayas siyang ugangan ati pres. Oh, gipalayas kay may trabaho. Di Wa mo nang sila higda. Uyon pa siya, ikaw ba yung matugbaw niya? Ikaw rin sige higda ba? Lalim ba? Lalim ka na. Ano nga ning tawanan Kubida. katapulan.
Mao na diha, bam, naa ba tayo babati diha ang mabasa na to, bam? Unsa kini katapulang tao dili yun maayo? May basahin diha, bam. Yes, kung ari ka diri sa Efeso 5, versikulo 22. Mga asawa, tahura og sundan ninyo inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo kang Kristo. Kani, kun mga bana nga maayog binuhatan. Oh, ingon ani nga to sa kilawnan, ang bana man goy nagpabuyag. Tinuod na. Kung mabalhin ka sa Efeso 5 verse 33, busa kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa sama sa inyong kagalingon. Kani, murag maigo-igo gamay ani ang bana nimo diha, ma'am, kasi nga sa tong sender. Si Inday Jocelyn. Inday Jocelyn, murag maigo-igo ani imong bana ani, no? Ay, ang bana kay Sidto. Oh, Sidto. Ma'am Len, murag na igo imong bana ani nga busa kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa sama sa inyong kagalingon. Sa ato pa ang imong bana og nahigugma siya nimo, sundon kaniya. Og kani sang ingon nga tahor ang imong bana, sobra man imong pagtahod kay imong tanan ng mga sakripisyo. O sala mga nga akong isadis niya Goliath at Unsa man, bam? Kanang sa imong pangamuyo, ma'am, sa imong pag-ampo, kanang ampo mo direct man ta dito ni Jesus, no? Kay og imong hinumduman nga si Jesus ning mga ako ug ang amahan usara. Doon na sa giingon ni Jesus sa balaang kasulatan, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ato kaniya. Nasa giingon ni Jesus dito sa balaang kasulatan, ang tanang gahom sa langit gihatag kanako. Matod pa niya. Adto ka ni Jesus, diretso, apan, ayaw ka limti og lakbit og pangamuyo si Senyor San Jose. Tungod kay si Senyor San Jose, gitawag siya og the most obedient father. Kay sa dihang gingon sa anghel nga pangasawa si Maria bisag mabdus na nga dili siya mo'y amahan, mitahod siya. Wala ka sulti, bam. So waya sa pangamuyo, apila pagtawag. Apan sa ako nagingon, mag-ampo ta sa God the Father man yung inahon niya. Ikaw man yung mag-ampo, mana man ikaw. Pinaagad si mong anak ka si Jesus Christ. Mana man. Ana lang, ma'am, no? Kay ang imong bana ka ng mura tinuod o ka ng wa na kayo sa mahasubay sa isip responsable nga bana. Usa yung pangjion, bam? Unsa nga? Usa yung pangjion? Inig pa nga din niya ba ka ng apilo niya og ampo si Senyor San Jose. Kada pa ampo. Okay, buutan man ning bana, yung pinakabuutan nga bana kay tiyo mo yung gingan sa Angel Gabriel, pangasawaan imong pangasawaan nas Maria kay ang anak usa ka batang lalaki mo. Og ikaw anghel ni sugo nimo pangasawa nimong babae nga pangasawa kasluno mo niya mabdos di ay modayon kag pangasawalan. Ang kargado yung dili yun, bam, no? Kargado, di pang yung tugot ng anak. Oo, kay kanang na ang murag na sobra sakto sa nimong inahan, ma'am, nga sige sa pansaba kay ay bana sige lang saling nimo mo lihok sa siya ipakita tayong pagkabana hinoon wa mo kang problema kay imong bana di ba pero sa uban nga kuan gulya pala hubog nga ulata lain sa ning iya ha. Entonces ako ningon dangop lang ta sa pag-ampo, no? Kay sige man sagmandar gulya tung naay mga tangon ay mga sige adto sa asawa tawag. Ay mga utang adto sa asawa. Bisag asa adto sa asawa. Dili noon siya ingon ang problema nga mahuhog siya battered housewife kay wa man siya nagmalan, wa man siya gisingkal, wa man siya gikulata. Apan mao lagi iya po ta ng mga lihokon. Ikaw ko nakita gulya. Nga naman. Gitutukan lang nako. Bisukol. Yango. Aw sabay. Salamat po pala natin tulumanon. Kung ako ang puzzle, Armin,